Maing bonta guys, magbasa ko Bible. Magbasa-basa ko Bible. Atong makita dere sa Proverbio 10:1 hangtod sa 9. Ang kabuang sa pagkadaotan, ang kaalam sa katarungan. Ang mga proverbio ni Salomon, ang usa ka anak nga manggialamon maoy kalipay sa iyang inahan. Apan ang usa ka anak nga buang-buang maoy kagul-anan sa maoy kaguol sa iyang inahan. Mao na mga anak, ang anak daw nga buang-buang magkaguol ang inahan. Ang mga bahandi sa kadaotan walay kapuslanan. Apan ang pagkamataro magaluwas gikan sa kamatayon. Maluwas daw kan sa kamatayon. Ang bahandi daw sa kadaotan walay kapuslanan. Apan ang pagkamatarong magaluwas gikan sa kamatayon. Si Jehovah dili motugot sa kalag sa taong matarong nga magutom. Apan ipahilayo niya ang tinguha sa mga daotan. Di daw masagot si Jehovah nga ang taong matarong magutman niya, ipahilayo niya ang tinguha sa mga daotan ngadto sa mga matarong ba. Mahimong kabos ang magabuhat uban ang usa ka kamot nga tapulan. Uy, tapulan ka makabos dayon tapulan. Apan ang kamot sa makugihon makapahimong adunahan. Ay, maayo dayon ang kugihan kay makapahimo din adunahan. Kadtong nagaani panahon sa ting-init, maoy usa ka manggialamon nga anak. Apan kadtong nagatulog sa ting-ani, maoy usa ka anak nga nagapakaulaw. Kato di ay tapulan di ay gina. Ang mga panalangin maoy anaa sa ibabaw sa ulo sa matarong. Panalanginan dahil taong matarong, no? Apan ang pagpanlupig nagatabon sa bakbak sa daotan. Di ay maay nang manglupig ta. Ang handumanan sa matarong maoy bulahan. Apan ang ngalan sa daotan